Gipasabot sa usa ka medical specialist kung nganong delikado sa panlawas ang grabing kainit sa panahon. Samtang ginadagsa na sab ang mga bukuhan sa Davao City sa mga buot magpabugnaw. Balitang hatod ni John D. Esteban. Alas 2 sa hapon, April 30, miabot sa 41.8 degrees Celsius ang heat index sa Davao City. Alas 12 sa udto karong adlaw, May 1, ana-ana sa 39.1 degrees Celsius ang heat index. Ang heat index mao ang kainit nga mabati sa lawas sa tao. Kombinasyon na sa aktwal nga kainit sa hangin o air temperature ug ang humidity o moisture sa hangin. Ang mga nasangpit nga temperatura init na kayo. Gani ana-ana na sa extreme caution level. But pasabot, posible ang heat cramps o heat exhaustion. Sumala sa usa ka medical specialist, delikado sa ato ang panlawas ang ilabihang kainit. Pag tumataas po yung temperatura ng ating katawan, sumasama po doon ang pagtaas ng ating blood pressure. Marami pong pwedeng resulta nito. Yung iba po nahi-heat stroke or stroke. Yung iba po inaatake ng high blood. No? Yung iba po nagkakaroon po ng magko-collapse na lang dahil dehydrated po sila. So kailangan po well-hydrated tayo. Gawas sa tubig. Usa sa pwede imnon mao ang buko juice nga puno sa electrolytes para makatabang sa pagbalanse sa hydration sa lawas. Mga kapuso, tungod sa kainit sa panahon, mas dagsa ang customer din sa kabukuhan sa Dalang Torres sa Davao City. Gani sa usa ka adlaw dili moubos sa 1,000 kabuko ang ilahang mabaligya kay lagi magpabugnaw. Pili lang ka na ay fresh buko o nilugit. Naasay buko juice, gasagulan o gatas. Kuan gyud ma'am, dagsa gyud siya kay kanang pangita gyud nila ang kanang pang-refreshment. Init gyud, kailangan niyo ito kuan. Mainom gabay. Kaya agin ko naman para yung buko. Init kay sir? Oo, kayo sa panahon, kailangan init. Good friend. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.